Mga kalakbay, kahibaw ba mo nga kitang simbahang Katoliko, blessed kayo ta kay nga naman naatay Mother Mary. Mauna, kung wala si Santa Maria, the church is an orphan. Mga iluta nga walay inahan. Mauna, nga unsay giingon ni San Pablo sa Biblia? Roma Kapitulo 16, versikulo 6, niingon siya, Yokbo si Maria, nga sa makadaghan, nagbudlay diha kaninyo. Di ba? Klaro kayo ang giingon ni San Pablo sa Biblia mo nang ato gyong giyokbuan si Santa Maria og labi na karon kay bulan sa Oktober pag-ampo ta sa santos nga rosaryo, dili lang kay sa bulan sa Oktober kundi tanang adlaw sa tibuok tuig ug sa umaabot pang mga katuigan. Mauna nga kitang Katoliko, blessed gyud ta kay naatay Santa Maria una atong inahan nga langit nun. God bless.